the point. Kini ka po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y pa na makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Huwebes og pizza 26 na buwan sa Disyembre tuig 2024. Straight to the point. O gamayng Pasko na tong tanan ha. O gahinawt unta mahigala nga atong labaw nga pinaskuhan. Makaigsunan maogyod ang kapiskay sa maing panglawas. Tagan tag maing panghuna-huna aron ato magamit sa pag-analisar. Ato magamit mahigala sa atong pagpanginabuhi ning kalibutan mga sukin tigpaminaw. Maing panglawas, mayong panghuna-huna, dugang energy mga higala. Aron nga dugang kadasig aron di talaayon sa atong padayon mahigala nga pagpanarbaho sa bisan unsang matang man sa trabaho. Din kita ma-assign mga kaigalaan. Straight to the point. Ano sa nitagag pagtagad mga kaigalaan ha? Stop man usab dining atong tulumanon at inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si kanhi Presidente Rodrigo Duterte may voluntaryo nga maoy mubarog isip abogado ni Vice President Sara Duterte Carpio sa tulo ka impeachment complaints kung ugaling madayon gyud ang maong impeachment mga kaigalaan. Straight to the point. Ato nang giingon ni Congressman Neil Tupas. Kapag ipo'y panahon, bisay na human na mahigalang Misa de Gallo, nakasiyam na kasamangkin. Basta makakuha lang og 1/3 votes mga sukid tigpaminaw. 1/3 votes lang sa lower house. Bisag ilang idali-dali mahigala, ipugos gyud. Pwede gihapon, no? Pwede gihapon pero medyo apiki na gyud. Apiki na gyud, no? Bisa pag makakuha og pinaka-shortcut mahigala 1/3 votes. Kay mobalik mga higala ang Kongreso, mobalik ang lower house sa ilang pag-session January 13 pa. Practically kanang January 13 kasamangkin, wa na gyud day, mabutang nagtunga sa buwan na gyud ang naiban sa January. Pag January 13, duha ka adlaw na lang mahigala, magsweldo na gud kay. Adlaw na sa ni Maning o ni Manuel. Adlaw sa Manueldo o adlaw mahigala ni Maningilay. Practically tunga sa buwan na ang naiban sa January, una pa sila mobalik. So medyo apiki gyud nya imo nang ipugos. Og imong ipugos magka lamo-lamo mahigalang pagpresent sa ebidensya unsaon naman na. Imong konbiktuhon mahigala imong tanggalon ang usa ka Vice President sa iya mga higalang posisyon sa lamo-lamo nga paagi. Kay siyempre mag-campaign period naman sa February 11 sa umani mo. Pero si Presidente Rodrigo Duterte may gala miingon nga siya may mobarog isip abogado ni Sara Duterte Carpio kuno galing madayon kana mga suking tigpaminaw. Straight to the point. O sad ni ang lain nila nga hunahon o bana-banaon kay basin unya hinuon og masipyat ba nga atat sa impeachment pag hinuhiman pa mahigala showcase kini sa mga Duterte sa ilang capabilities korte aguroy. Straight to the point. Ako ang dimala sinon daykin. Showcase man kay masyo man ni digong gyud ang abilidad mahigala sa husgado. Nya kinsa sa Panilo mga sukid tigpaminaw didto gyud. Nya mahibaw-an gyud nato unsay capacities ato mga congressmen nga mga mo prosecute ini mga sukid tigpaminaw. Atin hatagag pagtagad karon nga buntaga sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang maisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Arita mahigalas tunduga mga isgutanan karon nga buntaga kay medyo init mangyapon mga kagalaan ng isgutanan sa impeachment. Bisan pa man mahigala og medyo apiki na gyud sa oras na ato ning tagad pagtagad mga sukid tigpaminaw. Kay miingon man mahigala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga voluntaryo siya nga siya maoy counsel, siya may abogado sa iyang anak. Dako na nag-analisar daan sa una pa, di ba? Naghisgot na taan ko kini og abogado si Digong ani. Musamot og kaligre, Musamot og kaligre gyud. Ang subject for impeachment ang anak nga Vice President unya ang mulaban mga higala ang amahan. Ma-showcase ba basin niya hinog ma-showcase na ang iyang capabilities husgado kay kadagong 9 years kang fiscal, professor kag law unya abogado kami tanawar ko ng tinubagan ni Digong sa gitabangan mahigala pangutana sa Quadcom pila ka mga congressmen nagtabag pangutana bida wa gid sila mga higala magkapindown unya mao nay mulaban dito sa impeachment court nya considering ang impeachment mahigala dili lang legal kundi political basin pa hinog makakuha simpatiya pag hinuon ang mga Duterte ining kalakiha. Straight to the point. Kana kung ilang ipugos gyud ha. Kay mao magyapoy hunahuna sa uban mahigala nga ilang ipugos.
na ato ni tagag pagtagad mahigala pero dili pa kay bag-uman gahapon ang Pasko mga sukit paminaw doon na mga subong mga balita as Pasko doon na po mga maayo no kay kining Pasko mga kahigalaan dapat ang ato anak mga higala nga doon na gyud mga kahigala ay mga maayong mga pakigsandurot kay mao man mga higala ang dakong gugma sa Dios ngadto sa tao o ang paghinatagay mga kahigalaan kay ang iyang knowledge dan mahigala ang atong Dios amahan atong sagulan na kasamang kay og yutay ba nga kanana ang pambibliya basad kasamang kay una ta mo adto mahigala sa atong hisgutan ng legal ara sa ta sa hisgutan ng biblical pero mo shift taon niya sa legal sa biblical John chapter 3 verse 16 nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan niya mosalig kaniya motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Straight to the point. Mao ni ang verse mga kagalaan nga paghatag no sa Dios amahan sa iyang bugtong anak. Inana kadako ang gugma, imagine ka bugtong anak nga iya mahigalang gi hatag aron mahigala nga ihalad diha sa cross pagluwas sa sala sa katawhan dili ko kinini ang preach dire kay di lang ta kay palabi basig kaingon sila nga dili na ta attorney Rufil Banyok si Father Rufil Banyok na ta kay o di gini pastor hinahinay lang tagamay pero mo ni mga kagalaan nga kanana ang inana no ang gugma ang nagmodelo mga higala sa paghinatagay ang atong labaw sa tanan atong Ginoo gyud before ta mo adto sa atong isgutanan ron sa atong diskusyon sa legal aron sa biblical unya ayon adto ta sa atong reports kompleto matag mga reporters on biya ka mga kuna bagyod labihan ka mga stressful ni mga balita nga atong sundan mga kailangan sa adto sa unahan aron sa may sa balaan sa no ang modelo ana mao nga atong Ginoo gyud no nga sa may model pag hinatagay man nga inigabos Pasko mo kanta rin tayo sa Give Love on Christmas Day kay kanamang atong paghatag mga higalaba sa atong isikataw no mo na pinaka-importante mga sugid ang paghinatagay sa usag-usa kadawat ka regalo nya kanang ang mga higalang wag regalo no pasensya kanitan mga invitation usahay kasamang kay nga usahay ka ng invitation may mga panahon nga moadto ka kay dunay invitation magdasig kag imong regalo dinha pero dunay usahay pod nya ang imong presence in the kin dako ng butang pero og depende sa tradisyon panalitan ka ng gadire nga magdagig mga regalo mas may pod magdalan po kag imo kay lisulon po kayo og lawas og katarungan la imong da. Labi na og tradisyon sa usa ka opisina or usa ka kinini ang organization panalitan nga mo adto party unya dunay mga ipamputos gyud kay mas mayo po magdalan po kag imong pinutos kay lain man sa kay lawas og katarungan lagi imong da kay ato lang ning yagi katawa mga sugid tigpaminaw unya katong uban pod mga higala mag-iyahay lang saad-saad sa Pasko labi pa to mga inanak mga kagalaan sad sa aran lang sad sa Pasko ang uban mahigalang ninong og ninang mo saad lang sad kasamang ke anto dako nag-utang mga higala sa mga kinugos ato lang ng agi katawa mga kaigalaan kanana ang mga saad sa paghinatagay importante ba na mga sukid ti paminaw pod no nga doon na lang kay mga mga pagpanghatag mahigala sa material ba ka nga hatag o gadi na gani tungod sa uso na to mga internet na karon kasamang kainan ang social media ang hatag lang kag regalo pinagi mga kaigalaan sa online ang uban mahigala kanang dunay mga regalo na mga greetings ug uban pa pero ang uban sa manukot sad nya na may GCash pwede ra man pod ato na sa ning agi katawa mga sugid paminaw.